Hapon bro. Okay, so salamat sa imong pagsulod sa akong programa ron bro. Okay, ingon ka mag-discuss ta. Okay, Oh. so about sa ako nga gi-discuss karon bro, kini bang Domingo bro ba? Mm. Aduna ko'y hagit nimo bro nga kung mapamatud-an nimo bro, di na ko mosupa kung Domingo bro. Ang unsa akong pamatud-an bro. Kana bitang kanang nagiskot og Domingo, walo ra man din nakateksto dias Biblia. Hindi man na ihatag nato ang walo ka teksto. Nga nagisgot og adlaw Domingo, i-prove na bro. Pamatud-in na bro nga kanang walo ka teksto diya nga nagisgot og unang pagkabanhaw ni Kristo, i-prove na nga balaan ang adlaw nga igpapakulay nga Domingo. Kay kung imo nang ma-prove, dili na ko musupak anang Domingo. Basta ma-prove ra na nimo. Para na. Okay, ma-prove. Unya Ako kung nang mapruibahan challenge mo. bro. Bro, ani bro. Ani bro, kung mapruibahan ako una bro sa inyong mga libro, dawaton nimo inyong libro. Okay, naaman po ko yung mga libro diri nga imong gamiton. Ay rag putla kay kung imong putlon di ko Sige, kumutuo sige, po. sige. Sige, sige. Una Oh. ko diri sa inyong libro bro. Oh, unsa nga libro? The Almost Forgotten Day by Mark Finley, page 18. Nakaani nga libro? Anak kang almost forgotten marag wa ko ana ang ako diri kanilang Okay. kuan. Wala ka? Kaning Okay. Atong basahon bro. bro, biblical ana ita bro. Ay sa ari sa ta sa inyong libro kay nigamit ba ya ka sa among libro? Unya libro sa akong gamiton para sa Sige, diunay sige, sige. ninyo. Ah, Okay. sige, i-prove ha, i-prove nga Sunday ha. Before mo to, before ko mo gamit og mga teksto, ato nang pruibahan nga kanang Domingo, kanang first day of the week, gibalaan na sa mga apostoles ni Kristo bisan sa mga sinaunang Kristiyano. Oh, i-send na ko bro, i-send kaya akong basahon po bro kay wa man ko ana nga libro. Nakani? Wala ko ana. Okay, wala kani. Mas lami kunta nga na ako ana bro kay para masundan Wala, bro. ako bro ba. Kay lisod man gud bro nga wa ko ana. O sige, Ikaw paminawa ray lang. Paminawa Ikaw ray lang kay niingon man gud kagod nga pruibahan ako nya ang akong pagpruiba gamiton ako ang inyong mga libro o Sige. Biblia. Nagingon diro. Mm. Walang tayo sa paway bro. Giingon diri The sige. Almost Forgotten Day by Mark Finley, page 18. Kailan naman tingali ka ni Mark Finley? Nagingon diri Sige, bro. Question. Does the New Testament teach the disciples worship on the first day of the week? Mo ni question ha nga diha sa New Testament ang mga tinun-an ni Kristo nagsimba ba sa unang adlaw sa simana? Tubag, ingon si Mark Finley, it is often stated the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Pangutana, bakak ba ninyong libro bro? Nga gibalaan Okay. ang mga gibalaan sa mga apostoles kay mao kini ang balaan nga adlaw isip pagpasidungog nila sa adlaw sa pagkabanhaw. Bakak ninyong libro o dili ni bakak? Okay, kay wala man ko ana nga libro, dili po ko moingon nga bakak. Okay. Lami Salamat. kunta. Lami kunta nga naa ko ani ni libro bro. Kay para Okay. makaingon ko nga kanang tinuod na. Okay bro, sunod pangutana bro. Sunod pangutana, puli-puli lang tag pangutana ha. Giingon man diri bro nga the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Unsa may binisaya nimo ana bro? Unsa? Unsa may binisaya nimo ani? Kining giingon sa inyong libro nga the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. Unsa may binisaya nimo ani? Nagbalaan ba ni sila o wala magbalaan? Mas lami kunta ko bro kung naa ko ana nga libro bro para dili ko makaingon. Okay, salamat. Nga, Salamat. Kaning So, tinuod na siya kay kung naa ko ana nga libro bro kay balo mo ko bro kay hilig mo magputol-putol mo na nga dili ni putol bro. ara Bro. sa ko sa kaning gitawag bro nga neutral ba kay lisod man na bro nga imo rang ipadungog sa kuha nga wa ko'y mabasa pero Salamat. karon bro naa gyud ko'y ipabasa Ano ba, nimo ron. Kani day. Kani day. Unsa may akong gibasa day? Inyong hamuning libro. Sige, alami ko ta kung naa gyud ko ana ba kay karon na. naaman ko sa kuan bro, naaman ko sa Sayang. kaning neutral ron, di man ko motuo. Sumala sa Sayang. akong tubag ganiha. Oh, dili sa Sayang, akong bro. motuo kay wala pa man ko kabasa. Sayang. Kung nadayon pa tong debate dito sa bantayan, magkapoliti gyud ganin yung libro ba?
Oh, naaman po ko yung libro po bro, nga isang ga prod nga, di po mo yun. Sige. Sige. So, sa ato pa di ay asa na mga to asa may tuhuan na to ani ron ang inyong kanang imong opinion o kini inyong libro? Ako, di man ni opinion akong kagalingon, kaya nagbasa man ko sa inyong libro. Nya kaninyong libro unsa man sa nina to? Kay kanang among libro bro, duna dunay Bakit buot ni? pasabot diha. Ayaw Ah, na lagi pudla. bakak ni. Bakak ba ni nga gibalaan sa mga apostoles? Neutral lagi ko, di lagi ko moingon bakak na. Ay pag neutral. Kung- Ngano man neutral? Ngano man neutral man ka nga inyo man ning libro, di ka mulaban sa iyong libro, di. Lagi mo lagi. Ako sa nang basakon, Adara ako basa sa ha. nang basakon. Unya kung masabtan ako, mutuo ko nimo. Chat pa. Asa- Chatan pa tika. Sa ato pa di mangambot ka ni. Mangambot ka ni inyong libro. Mangambot Mangambot ka. ningon ko nga walay sinulat nga libro namo nga mo dapig sa inyo ha. Unsa man ni? Unsa man ni mo? Lagi. Kay kamo, kabalo mo ko nga, mugamin mo sa among mga libro nga inyong wala. putlon. Wala man ni putlaw bro, wa putlaw. Ako kompleto ko na. Ang sa man gingon din niyo. The Almost Forgotten Day by Mark Finley. Page 18. Nag-ingon din question. Does the New Testament teach that the disciples worship on the first day of the week? Answer. It is often stated that disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Tuldo. Pangutana, bakak ba ninyong gingon sa inyong libro? Yes or no? Kung makabasa ko, muuyon lagi ko nimo ana. Basa, basa. Oh, i-chat kuha na nako kay orderon Ako ako ng ipakita libro. nimo, ako ipakita nimo. Oh, adi ako ra nang orderon nga libro kay wa pa man ko ka-order na. Mo, Adi, di ka mo order tubag ko. gani day. Di ka mo tubag gani Oh. inyong libro. Lagi mo Order bitaw pa ningon ka. ko. Mo bitaw mingon ko nga ari ko sa neutral kaya ako di man ko lisod patuohon. Okay. Kay kung neutral makabasa ko bro, mo bitaw gihagit ka nga i-probe nga ang Domingo adlaw nga ipapahulay. Kasi Now di yung karon libro, kung eh. imong gabiton Mao na ang akong amo nga kaprobe. libro, kinanglan dili bias para makatuo ko. Okay? So dali ra man ko pasabton. Okay, so mabitaw gihagit ka nga kung naa ako ana nga libro, kung ako nang mabasahan nga mao na ambot ipasabot ni Mark Tubaga ba? sana. Awa Mark Finley. magkikabaw. Wa magkikibaw ni Mark Finley. no? Ang mga Tapos ang apostoles pangutana ba? nag-keep sila Tapos ang sa pangutana. kanang Sunday nga first day of the week. Ba Pero ning kung inyong diyan na libro? taman bro, ayaw sa nag-explain pa man ko. Minaw sa. Okay, wa ba yatay sa paway no ako pa man ni. So kung ma-prove na nako, mabasa na nako, di na ko mosupa ka ng inyong Domingo. Pero ang problema lang ana bro, ari po diri sa inyong libro Di mo na problema, bro. nga nag-ingon po si James Cardinal Gibbons Ah, nga sige, sige. di man po mabasa sa Biblia na sayop ba ni si James Cardinal Gibbons? Tubag, mutubag na ko ana. Ang Oh. gipasabot ni si James Cardinal Gibbons, husto iyang pag-ingon in terms of kanang dili paraphrase nga Bible. Ang ingon niya nga dili mabasa sa Bible, kanang arikas mga dili paraphrase nga Bible. Pero kung arikas Aduna mga ba- paraphrase nga Bible, mabasa siya. Aduna ba'y paraphrase diri nga giingon ni James Cardinal Gibbons? Masabog nimo bro, kay kana pag ingon lang niya bro, kay kana man gud siya bro, sa kani ato namo ko libro ana bro, ako basahon bro ha. Ta, sige akong basahon. Wa may paraphrase diri. Dara. Sabta Wa may bro, paraphrase. sabta. Sabta bro, kay librong katoliko mo na bro, dili nimo sa badistaho na pagsabot, di kay mangita kag Imo bitaw gigamit among libro nya ikaw ra po nagsabot-sabot, mao bitaw di ko muuyo Wala, nimo. wala man ko musabot sa iyong libro, iguro man ko nagbasa. Ako ikaw ra man po ko nagbasa, wa man po ko Dara. nagsabot. Ora ra po. Kanang imong dara nako libro ano, the feet of early kanang the feet of the our fathers. Sige, basa na, basa. Wa may paraphrase diya. Kasabot na. Wa man paraphrase niya, siguro ba may paraphrase ba? Naingon ba si Gibbons na ay paraphrase niya sa mga kuan, siguro ba? Siguro. Display na ni Cardinal Gibbons. Gingon Okay, din ni ako na- Cardinal Gibbons. Dara bro. Ako na mo na manawagan. mga libro dara bro. Gingon diri bro. Sa babaw ana gingon diri the third role of faith. Mo ni siyang gikatulong nga kanang lagda sa among pagtuong Katoliko. O gingon diri or competent guide to heaven must be able to instruct in all truths necessary for our salvation. Now, the scriptures alone do not contain all truths which a Christian is bound to believe
ang giingon usa sa among rules sa among pagtuo bro isip Katoliko, nag-ingon si James Cardinal Gibbons na ang tanang kamatuoran wala lamang nakasulat sa balaang kasulatan, wala lamang nakahigot diha sa scriptures. Mo na ibot pasabot niya dayon gingon din ay bro ha. Ato mo nang i-explain kay pamang guna nimo masabti ang bot pasabot ni Cardinal Gibbons. Gingon diri oh. Now the scriptures alone do not contain all truths which a Christian is bound to believe. Gingon diri ni Cardinal Gibbons nga karon nga ang kasulatan lamang ang diha sa Biblia lamang wala magpasabot nga ang tanang kamatuoran nakasulat lamang diha sa balaang kasulatan nga ang tanang Kristiyanos kinahanglan gyud nga diha ra gyud ta motuo sa balaang kasulatan. Nor So- do they explicitly. Anya sa bro ha ato tiwason bro, enjoy sige. all the duties which which he is obliged to practice. So daghan mig mga gi-practice bro panahon sa Domingo nga dili siya mabasa diha mismo litra por litra kanang gitawag nato explicitly. Gingon diri explicitly nga mabasa gyud diha sa Bible explicitly kanang gipang-practice na po panahon sa adlong Domingo. So, psychological Not to bro. mention, kami na sa bro, unya sa nimong psychological, wa pa na nimo masabti gani. Nagingon diri, not to mention other example is not every Christian obliged to sanctify Sunday and abstain on the day from unnecessary self-will works. O bisan gani ang ganing pag kanapitaong pagdili kanang pagdili gani pagtrabaho o sa mga wala kinahanglan na sa mga buhat nga dili ang ibuhaton sa Domingo, dili na siya mabasa litra por litra gyud mo nagingon ni James Cardinal Gibbons. Gingon diri, but you may read in the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scripture enforces the religious observance of Saturday which we never sanctified. So gingon diri, ara kanihunong ningon si James Cardinal Gibbons nga bisag imo pang basahon ang tibok Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, wala tay mabasa kanang gitawag nato og kanang explicit gyud ba nga pagkasulti nga balaanon ang Domingo in terms of explicit. No nibot pasabot kay ang tanang kamatuoran wala lamang nakasulat diha sa balaang kasulatan pero wa nimo tiwasa. Gingon din ni Cardinal Gibbons pag ubos, the Catholic Church correctly teach that our Lord and His apostles inculcated certain important duties of religion which are not recorded by the inspired writers. Sa tupanaa di ay mga gipangtudlo ang mga apostoles kabahin sa relihiyon, buluhaton sa relihiyon nga wala ma-record sa balaang kasulatan kanang gitawag natong inspired writers. For instance, mas Christian pray to the Holy Ghost. Sama niyo. Giingon din niya mga Kristiyanos nga magampo sa balaang Espiritu Santo, di man na mabasa sa Biblia litra por litra nga magampo tas balaang Espiritu Santo, pero nganong ato man ang gi-practice bisag di mabasa sa Bible. So mo na gingon diri, we must mamina bro ato sa tiwason, we must therefore conclude the scripture alone cannot be a sufficient guide and rule of faith. Muna ningon ni Cardinal Gibbons nga wala magpasabot tungod kay dili mabasa litra por litra. Ingon ni Cardinal Gibbons nga ang scripture ang balaang kasulatan lamang dili maoy igo nga mo-guide nato kabahin sa pagtuo kung magisgot ang scripture alone. So dili lang day Bible lamang ang mo-guide nato kabahin sa pagtuo. Mao na giingon ni Cardinal Gibbons bro nga kung imong basahon kanang explicitly gyud nga nag-ana gyud ang Ginoo nga balaanon ang Domingo explicitly, mo na gipasabot ni Cardinal Gibbons nga dili na nimo siya mabasa explicitly, pero impliedly mayong gitag impliedly dunay mga teksto nga mapasabot na to nga masabot na to nga ang Domingo balaanon gyud mapruibahan tanas Biblia. Nasabtan nimo bro, mo na ibot pasabot ni Cardinal Gibbons. Okay, salamat. Okay, so pangutana bro. Okay, sa ato pa bro. Okay ra di ay maghimo og doktrina nga pinasikad sa psychological reason. Depende bro kung kana siya inline siya sa teaching sa mga apostoles kay dili man tanang gitudlo sa mga apostoles bro nga na-record sa balaang kasulatan. Mo ni gingon ni Cardinal Gibbons nga dili tanang gitudlo sa mga apostoles nga nasulat mismo sa balaang kasulatan. Doon na sila gipanudlo nga wala masuwas Biblia sama pananglitan. Ingon diri Cardinal Gibbons nga magampo ta sa Espiritu Santo, mangayo tabang sa Espiritu Santo, dili man na mabasa sa Biblia litra por litra nga magampo ta sa Espiritu Santo, pero nganong ato man ang ginahimo kitang mga Kristiyanos nga magampo ta sa Espiritu Santo nga bisag di na mabasa sa Bible.
So mo ni usas mga example nga dunay mga pwede ta magbuhat og mga religious practice basta dili siya kana bitaw malihis ba, dili malihis sa gitudlo sa mga apostoles sa tradisyon o diha baron sa church magisterium. Sa amo na bro ha, base lang sa pahayag ni Cardinal Gibbons. Okay, so sa inyo ra, pagsabot. Okay, nigamit man kag libro sa amo ha. So ako Okay, lang bro. explain ang amo ha, ang amo ang So, libro. Pangutana bro, naama mo'y dugma, di ba? Oh, pero ang pangutana bro, nakasabot kag dugma kay tingalig naghisgot kag dugma pero wa ka kasabot unsay dugma. Di, lagi ka kabalo, di mangutana ko, kanang inyong Dili, dugma ba? Kanang di, inyong dugma lagi. ba? Kanang inyong Lagi. doktrina ba? Doktrina ninyo ba nga ginasunod ba? Nya. Nya. Basta may inaana. Mao ba na ang imong buot ipasabot nga kanang nasulod diha tanan mga psychological reason ra na? Ako laging ipasabot nimo bro nga dunay mga pagtulunan sa Iglesia Katolika nga dili nimo siya makita explicitly sa Bible. Dunay mga gipanudlo ang Iglesia Katolika nga dili siya mabasa sa Bible pero gitudlo na siya sa mga apostoles. Dunay mga gipangtudlo sa mga apostoles nga wa makarga sa Bible. Mo na ibot pasabot ni James Cardinal Gibbons. Puko sa taan ni ba? Puko sa Okay. taan ni. Oh, unya sa nimong psychological. Puko sa taan ni Cardinal Gibbons. Muna ni example si James Cardinal Gibbons bro nga sama niyo kaning pag-ingon diri nga pray to the Holy Ghost. Kanang pag-ampo nato sa Espiritu Santo. Nag-ampo ba ya jud ta sa Espiritu Santo kay Trinitarian ba ya ta Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Nag-ampo ba ya ta sa Espiritu Santo pero di gyud kakabasaan na bisag diha stikto sa Biblia nga nag-ingon nga mag-ampo ta sa Espiritu Santo. Kita kabasaan na litra po litra nga nagtudlo si Kristo nga ampuan natong Espiritu Santo. Pero ngano ato man ang gina-practice? Tungod kay dunay mga gipangtudlo sa mga apostoles na wala ma-record tanan sa Biblia. Di na to makita explicitly. Pero impliedly kanang matiksto nga masabot na to diha sa balaang kasulatan na nga kanang Domingo nabanhaw si Kristo unya gisimba si Kristo sa mga apostoles. So buhat 27 ang mga tinun-an magtigom sila panahon sa adlong Domingo, magtipik-tipik sila sa tinapay kanang gitawag na mo og misa. So mo na ma-implied na nga Domingo gyud ang angay balaanon. Mao na siya bro akong tubag bro. Okay, salamat. So sa ato pa bro, kining giingon din ni Pablo sa Galacia kapitulo 1 nga walay laing maayong balita. Supa kani o unsa man? O yun kani? Imong pagsabot akong supakon bro dili sa San Pablo. Ang imong pagsabot mo akong supakon kay ngano man bro, ani man na siya bro. Ang Galacia 1:6 ang gisgutan man gud diha bro kung atong basahon ang balaang kasulatan. Sige. Basahan ka diri bro, basa ko no bro. Kay wa mo Sige. gud Bible diri bro. Okay. Ako pangutana mo. Ako'y basa ha, Sige, ako'y basa, basa. Sige, Okay, basa. akong basahon. Ako mas muna akong pangutana sa imo ha. Kining Galacia kapitulo 1 bersikulo 6 nagisgot og walay laing maayong balita. Buti pasabot adun na ra Basaha ba? Basaha sa ayo sa Ako basahon ha. Basaha sa bro. Okay, Bro, basaha sa bro. naibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaniya sa grasya ni Kristo ug may balito kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita kun dili nga adunay nagpagubot kaninyo ug buot magatuis maayong balita may tungod kang Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyong maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Anoy be sumala sa among gikaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay giwali kaniyo sa maayong balita nga supak sa inyong nadawat ipatunglo siya. Supak kani or uyon gani? Tubag. Wag yung kumusupag ng gisgutan ni San Pablo bro. Nagisgot San Pablo og laing balita. Mingon ikaglain mo na igo mo diha kay laing reliyon baya mo. Ang inyong gitudlo Wa man lain. wa Di, man paminaw sa- magisgot ay, og sa laing sapaw, bro. reliyon, Ay, sa- laing maayong balita man. Mao gani laing balita, laing panudlo. Dungagi ang Paminaw, Biblia ay, sa ba? Ako, ay, ba? Ang Ay, isyo sa- ay, sa- laing sa- maayong balita. Bro, paminaw Okay. sa bro. Ay sa ko sa pawi bro. Pag ingon gani Okay. diha og laing balita, laing pagtuo, laing relihiyon. Oh. Igo ka ana kay nga naman nagisgot man na deglain, mingon kaglain bati. But pasabot, doon na sila gitudlo nga lain. Mo na kisa may maigo na turong duharon nga lain. Ikaw man kay ikaw may laing relihiyon na to dinhi. Okay, Laing sa may- relihiyon, laing pagtuo, laing balita may imong giwala. balita. Kami o kamo?
Kamu may katudlog laing balita. Kay dili pa niya mo katoliko. Kana diay ang psychological ninyo, kana lang diay ang imong gipangyaw-yaw karon na wala nagapasikat Paminaw sa sa- Biblia kung dili paminaw. sumala Paminaw, ninyo. ha? Laing may balita man na. Bro, kay di mami matawag og laing balita mo. Kay nga naman ang among pagtuo dugay naman ning gituhuan. Na alam man ni wa pa mo mutungha. Kamu Ah, sige, 1863 gud mo sa to pa kamoy nagwali og laing balita. Mabutay gitawag mo og laing relihiyon kay ang inyong giwali lain nga relihiyon o laing balita. Wa man wali man ka may kasabutan. laing may balita kay Sabado ra man namong gitudlog yapon. Kay mao may mangutan gisumpon ako ni ni mo ana. Ya mga James tanang ko ni mo ana. Cardinal nga mao may Puli-puli lang gitudlog ta. sa Biblia gyud gi-enforce. Puli-puli bata. Puli-puli tag pangutana. Sige, oo, sige. Atong biblical ba? Biblical nga akong gihagit nimo ba? Biblical, Palayotas kita. dato. Sige, mangutana na sa go kay puli-puli man tag pangutana. Kay man magag pangutana nako ako na pod. Sige. Okay ra. Okay. Oh. Di ba ni gamit ka tong San Lucas 23? Lucas 23. Oh, di ba ni gamit kag San Lucas 23? 56. Oh. Ah, di ba? Nga nagingon diha nga dunay mga babae nga namahulay, di ba? Hmm. Ah, namahulay. Ang ako pangutana bro, katong mga bayhana bro nga namahulay bro. Unsa man ito ilahang religion? Judaism o Seventh-day Adventist Church? Tubag. Mga Sabadista sila. Unsa sila nga Sabadista bro? Seventh-day Adventist o Judaism? Mga Sabadista lagi sila lagi nga mga Unsa Hudyo. lagi daghan mag Sabadista bro? Daghan ba yang Sabadista? Nga akong pangutana, unsa silang klase nga Sabadista? Kana bang Seventh-day Adventist Church o Judaism? Okay. Mga Sabadista nga Kristohanon kay mituo naman sila kang Kristohan ng panahon. Unsa na sila nga Kristohanon bro? Judaism, Christian, kanang gitawag na to Jewish Christian o kanang Christian nga Seventh-day Adventist Church? Tubag. Okay, tubag. Mga Kristohanon lagi nga mga Hudyo kay dili ba yatanan nga mga Hudyo. Ay, okay, salamat Ang mga Hudyo. lagi pero ano Hudyo, na Hudyo. tayo mabasa nga naay Salamat. mga hintil nga nakabigpod sa pagka-Kristohanon. Akong So basahon. karon. Okay, Basahon karon ako. bro. Paluta, mangutana kog follow up bro. Oh. Okay, kay matod pa nimo Hudyo. Karon kay Hudyo man sila. Sa panahon sa ilahang pagsimba, panahon sa adlaw ipapahulay, asa man sila mosulod? Sa sinaguga o sa simbahan sa Seventh-day Adventist Church? Tubag. Okay. Alangan asa man sila manimba sa sinagoga kung kay wa pa man Okay, kami. sinagoga. Kami mo gud Okay, mga sunod. Adventista. Igo Okay, nga sunod mo pa na. sunod ani nga pagtulunan. Igo ra mi kay Okay. mo mong ginigutudlo man Okay, gud sunod Ginoo. pangutana. Okay, sunod pangutana. Kay matod pa nimo, mosulod sila sa sinaguga. Pangutana, kinsa may manulod diha sa sinaguga panahon sa adlaw Sabado? Mga Judaism o mga Okay. Seventh-day Adventist Church? Apel gyud mga Hudyo, mga Kristohanon, mga hintil. Unsa lagi sila? Unsa lagi? Mga Judaism o mga Okay. Seventh-day Adventist? Mga Christian, apil ang mga hintil kay sumala dinis buhat akong basahon. Christian? Akong basahon na. Sige, Apil basahin man. ko no, Bi. Apil man, daghan kayo nakabig, galing naghangyo. Sige, basa. Naghangyo pagani Sige, sila. basabi. Tracy, dari ko ha. Sige. Sige, basahin Oh. ko no, Bi. Nga, Apil. dunay sige, basahin ko ha nga ang naa sa Ano? sinaguga kay mga Seventh-day Adventist Church. Okay. So, mubalos ko ha, kay ang inyo baya pagtulunan Dili ba? psychological. Tubaga ba? Okay, Tubaga ba? mubalos ko, aduna tayo masabot dire. Aduna tayo sabot. masabot. Yung rin ng Okay. opinion. Aduna tayo masabot. Kay Opinion kana ko lang yung yun. nasa kay akong basa ko no. Opinion. Aduna. Opinion. Oh, Sige, sige, sige. Pablo. Asa teksto? Asa nga teksto? Asa nga teksto? 13:44 og sa Sige, pagkasunod basa. nga adlaw ng pagpahulay. 13:44. Hapit ang tanan na nagapuyo sa syudad. Nagatigog sa patalingog sa pulong sa Dios. Lantawa. Hapit. Wa may Seventh-day Adventist Oh, diha. Wa may Seventh-day Adventist doon sa sinaguga mga Judaism. ha? sinagoga. Daghan Mga mga Judaism. Hudyo. Dra, Masimbahan ang mga Hudyo. ngadto sa tinuuhan sa mga Hudyo. Mga Hudyo. Naguyog kang Pablo. Mga Hudyo. Nga miagda kanila sa pagpadayon diya sa grasya sa Dios. Ug sumala dinhi sa Isaiah 56 bersikulo 2, bulakan Layuan ang mo kabutan, pagpadayon oy. sa pagbantay sa adlaw nga Karon. ipapahulay. Pangutana. Pangutana, giklaro. Klaro imong gibasa. Ang imong pagsabot mo giklaro. Nagtubag Sige. pa man ko. No. Oh, ayos nagsapaw. Kaya nagtubag pa man ko. So sa ato pa sa pagmensahe nila ni kaya ang isyu man gud sa Biblia bro, ani man gud ni siya. Grasya man gud sa Ginoo nga gisupak sa mga Hudyo kay di man sila motuo kang Kristo. Kanang ilang Tama na, pagsimba bro. diha sa sinagoga, kanang nagisgot diha pagdebate, dili gayud ang gidebatihan diha Sabado. Kay wa gyud tay mabasa Ano, diha tama na, bro. ang hinungdan sa debate Mangutana Sabado. ko bro.
Domingo. Mangutan ako bro, ay ayo pagwali diha, pamumangutana ko nimo nagwali na hinong ka diha. Nag-explain pa man ko kay Pamina ba? pasagdan ganit ka og explain sa imuha ka ako pa maning Dili, tubag. oy. O pa man ko na human. Dili. So ayo Pamina, na sa- kung sa ikaw ba malkan si Imo- gani di na kamo. Waloy, nagkuha naman ka, imo naman kong giwalihan, ay nagwali diha. Wala Kasabot akong ako sa imong giwali. explanation. Nagwali si Sa- Pablo Pamina dili ba? og hapit Dili. tanan. Kanang hapit tanan way apil Dili. ang hintil dire. Wa Why- hintil why na maba- dire sa syudad. Why mabasa ang Apil 70 Adventist? Ang akong pangutana nimo simple ra. Naabay mabasa diha sa buhat nga dunay Seventh-day Adventist Church ni sulod sinaguga kana akong Okay. pangutana specific. Mga Sabadista lagi kay si Kristo nag-ingon sa 1:14. Wala, di ko mangutana lagi sa Sabadista. Ang akong pangutana ba, paminaw, bro, bro. Naon sa may Paminaw, bro. subos Ginoo Sabado Bro. man. Subot Bro. ipasabot nga ang Sabado para sa tanang Wala, mga di ko tao sumalang mangutana sa lagi Marcos ng mga- 2:27. Bro, wala gi ko mangutana lagi sa Sabadista, bro. Ang adlaw nga igpapaulay gibuhat alang sa tao. Sa kay tao Bro, man ta di apil naman ta kamo di naman kamo hunong bro. Paminaw ha. Wa ko mangutana nag Adventista Sabadista ba sila? Oh. Ha, kay daghan man ang Sabadista dunay Judaism, dunay Lagi. gitawag nga to og Seventh-day Adventist Baptist, dunay General Conference, dunay sa local. Ang akong pangutana is specific. Ang akong pangutana nimo diha sa buhat risi imong gibasa, may mabasa ba diha nga naay Seventh-day Adventist ni sulod sa sinagoga. Ang mabasa nimo Okay. diha god kay Hudyo. Pag mo imong Okay. ikag Hudyo, ilang religion, Judaism, na unsa man ka. Kay wa man kay Domingista sa Biblia, bro. Wa man kay Domingista Salamat, sa bro. Baptista man guna silang Ika tanan. na sad bro. Bawas na sad bro. Bawas na sad. Bawas na sad. Di bro, babasa man tika bro. Wa man kay Domingista diha. Puros man gud sila sa Sige, bro. Baptista. Unsa ako man Bro, nimo babasa pagpabugos lang tika ana? bro. Gi pangutana na bro, babasa lang tika bro. Babasa lang tika, pangutana na. Ah, Sige, pangutana na, babasa lang tika. oh. Okay. Ako na po yung mangutana. Oh. Okay. Sumala din ni sa kaning The Faith Explain, bro. Asa nga pi bro? Nako ana bro, nako libro ano? Oh, Oh? 246. Asa 246, Oh. 246. Okay. O Sige, bro. na Okay. Mangutana ko nimo, bro. Kay matod nimo ganiha, bro. Matod nimo ganiha nga okay ra mo sunod sa mga pagtulunan katungod adunay gitudlo ang mga apostoles nga sama nang magampo sa espiritu unya way mabasa. Di ba naingon ka na ganiha. So karon ang pangutana nako nimo bro, sumala niini nga libro nga ang pag-transfer sa Sabado ngadto sa Domingo uyon kani nga kamurag buot dili si Kristo. Wrong. Wrong imo pagamit sa libro, bro. Di ko Ayaw, yun, ako bro. basahon Sayang na. imo. Di ko Ako yun. basahon ayaw sa. Magbasa pa ko. Sige. Ha? Ingon reo, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. We know of the change only from the tradition of the church. Sa ato pa, uyon gani bro Ay nga. putla, bro. Ayaw putla. Ha? Ayaw putla. Di ko yun. Kay imong giputol. Ato Oh. pa ning padayonon ron. Ato pwede pa ning padayonon. Gidayon. Pero uyon A ka. fact handed. Sige nga diri. A fact handed. Imo man giputol. A fact handed down to us from earliest time. Sa ato pa, gibilin kini sa karaan pa nga panahon. Gibilin pa ni sa karaang panahon. Sa ato pa di ay ang pag-usab sa simbahan binasi na sa pagtuo sa karaan nga panahon sa mga apostoles. Klaro na imong giputol. Mo-object sa ko bro ha. Mo-object sa ko bro ha. Kay wa ko makaklaro sa imong tubag kay imo manggod gilihis. Ang akong pangutana nimo nang mention ka ganiha nga naamoy mga pagtulunan sama na ini pag-ampo sa espiritu imo na ginagitun-an nangutana kus dugma ninyo nga kana ba ang inyong dugma mao ba na nagabasi nga mga psychology karon na ang imong tubag sama anang adunay gitudlo ang mga apostoles nga mas wala Ayaw lagi, buhok na lagi. kaning pag-ampo sa espiritu nga dili mabasa sa Biblia subuti pa sabot akong gipangutana diri ayong ilihes okay Wala Ang akong gilihis pangutana- imo man giputol. akong pangutana sakto ba ni or Tubag sayop ko. Tubag, kundi lang nimo putlon, sakto pero putlon sayop gyud imo hang gihimo. Okay. Ay nga naman. Dili Ayaw dili lagi ko sa putla.
Ako basa Dili di, ko sa ako taas. basa di. Imo man Okay, kung dire ko sa taas, dire ko sa taas, bro. Kay ako man ipanakuro mangutana man ko. Ano lagi ay lagi putla kay masakpan dire ko man sa kanang taas. pa ng libro. Dara Ingon libro. dire, oh. Pareha The pa nga libro. reason for changing the Lord's Day from Saturday to Sunday lies in fact that the Christian Church, the first day of the week, had been doubly holy. O, gikadaduhaan nga balaan ko ng inyong Domingo. It is the day of which Jesus conquered sin and death by His resurrection from the dead. To give assurance of the future glory, it is the day too which Jesus chose for the sending down of the Holy Spirit, the birthday of the church. It is very like also that the church changed the Lord's Day from psychological reason. Church ang gisgutan no, ang church Yeah. mao ang nagbalhin for a psychological reason. Muna nga Yeah. gibasa nako ang tumoy nga wala kunoy nag-ingon diya sa Biblia nga ang pagbalhin sa Saturday ngadto sa Domingo kundi Wala ang ka nagbalhin. kasabot, no? We know of the change only from the tradition of the Wadi tradition. ka kasabot. Wadi ka kasabot pag ingon ganig tradisyon gasukad na panahon pas karaang panahon sa mga apostolis. In terms of Pero- explicitly wala tay mabasa mo ni but pasabot Pero wala gitudlo. explicitly. Pero wala gitudlo. Wala gitudlo. Klaro lang itudlo. A fact handed down to the earliest time. But pasabot gipasa kana sa karaan pa nga panahon. Gipasa Biblia. din ang wa na itudlo. Nya pag mingaw kay tradisyon bro, wa magpasabot mugna lang na gibasi na sa gikan pas panahon sa mga apostolis. Mo pa gitawag nag mga apostolic tradition kay gikan pa na sa mga apostolis. So ang imong pag-ingon nga nothing is said in the Bible about the change the Lord's Day from Saturday to Sunday in terms of explicitly kung mangita kag litra po litra gyud sa Biblia teksto por teksto nga giana gyud nga giusab ang Wala Sabado gyud. nga tos Domingo explicitly Wala gyud. no pero implied na impliedly na Psychological duha man bro. Psychological. Wala. Dili psychological. Handed down. Pwede mo ganig. Ari okay Asa? mo no. Imo din yung supakon nga psychological Okay, reason. basa. Unsab. Basa. Basa. Ari oh. Oh. Ingon Basa, rin, lagi. it is very like also that the church changed the Lord's Day for a psychological reason. Sa ato pa ang pagbantay ninyo Domingo sa Kakinsa na nga baruganan. Sa baruganan man as mga non-Catholic. Wala ka kabasa diri sa Davao. Ang baruganan sa mga Catholic, unya nang Catholic mo rin. gisundan to tao. Daro, reference. wala ka kabasa di ay. Daro, question and answer na. Daro, question and answer na. Nga dunay mga nay mga dili Katoliko nga nag-ingon nga ang kanila gingingon din nothing is in the Bible about the change the Lord's Day from Saturday to Sunday. So pareha mo naglibro ni Brad Sogba nga na ay mga pangutana na itubag. Doon ay mga ubang nga nahuna nga psychological reason. Pero gipasabot diri amin Sa sa ba bro? Ni Katoliko bro, ang nagsulat ani. Nikot. Wadi ka kasabot si Leo G. Tracy. Nikot siya nga dunay nag-ingon nga ang pagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo dili mabasa litra por litra. Mo nang nag-explain ni Leo Tracy nga naghisgo din nga bisag dili sa explicitly mabasa pero impliedly mabasa. Impliedly ba pero kay gitudlo man na panahon pa na gipasa man na panahon pag gyud sa karaang panahon. O Murag pinaagi dito, sa bro. buhing tingog sa simbahan. Mao na siya daw. Mini non-Catholics who say so dunay mga dili Katoliko nga nagtudlo, nag-ingon. Oh, gingon diri, will believe nothing unless can find in the Bible. Dunay mga Katoliko ay mga dili Katoliko nga nag-ingon nga dili sila mutuo unless kung dili mabasa sa Bible. Mamatod And ko it no will kasi Leo continue. G. dili Katoliko. Wala ko mingo si Leo G. Tracy di Katoliko. Nikot si Leo G. Tracy sa Rizal. Marubanan rin na sa mga dili Katoliko. Mingon ka gano'n. So sa ato pa, sa Leo G. dili Katoliko. Sige ko na, may kumatot eh. Wadi, grabe nun. Grabe ha yun mo kadi kasabot bro no. Si Kasi Leo G. kasabot. Tracy, paminaw bro ha, si Leo G. Tracy, nikot siya sa mga rason sa mga non-Catholic. Si Ay, asa ko Leo na, G. Tracy, darao, wadi ka kabasa, Sige, nagbasaha ko sa ubos oh. Sige ko na, be. Sumpay man na, darao, gingon Sige diri na, oh. Oh, gingon diri oh. Ah. That is why we find so illogical the attitude of many non-Catholics. Who say, ay ko na imong pasangilan gyapon nga kaning baruganan gikan gyapon ni Leo G. Tracy dili
si Leo G. Tracy, nagsulat siya aning libro, The Faith Explained, gikuha niya ang mga baruganan, ang gipanulti sa mga non-Catholics, mga dili Katoliko. Ingon ang mga non-Catholics, who say that they yet will be believed nothing unless they can find in the Bible. So niingon ang mga dili Katoliko, gikot ni Leo G. Tracy nga dili sila mutuo unless kung dili mabasa sa Biblia. Barugana na sa mga non-Catholics nga gikutlo ni Leo G. Tracy. O sama pananglitan kanang pag-ingon, keep Sunday as the Lord's Day. On the saints. Unsawa ba siya? So of the Wala Catholic lang, Church. Mao nag-ingon diri. So doon ay mga non-Catholic nga nag-ingon sila nga kana day pagbantay sa Domingo, ang pag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo, doon ay mga non-Catholic nag-ingon sila psychological reason. Doon ay nag-ingon. Kasi gaingon, kakinsa ning baruganan sa mga non-Catholics. Klaro na non-Catholics. Sa to pa, ang pag-ingon diha, nothing said in the Bible about the change the Lord's Day from Saturday to Sunday. So, ang gingon din nga, wala kita. Ang gingon ni Leo G. Tracy ani bro, kung mangita tag explicitly, kanang gitawag na to verbatim gyud nga pagkasulti ba. Dili kita kakaplag di ana. Pero impliedly, doon ay mga teksto nga masabot na to sa pagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo. Masbalaan. Padayon akong basa, mangutan ako. Ingon din remember to keep the holy Sabbath day. Yes. We say, but how must I keep it holy? Ato ning, humano na to nagbasa para usay buti pasabot niya ba? In her role of the divinely established legislator, the church answer our question. Pangutan naman gud ni siya by telling us the first and above all we must keep the Lord's Day holy by assisting on the holy sacrifice of the Mass. The Mass is to be perfect act of worship given to us by Jesus so that we might with Him offer adequate honor. Kini bang ingon diri given to us o Jesus, asa man ni mabasa? Diya sa balaan nga naghatag ang atong Ginoong Hesukristo sa Domingo. Wa gyud ka kasabot, giingnan lagi ka in terms nga explicitly di na makaplagan pero impliedly makaplagan. Wa gyud ka kasabot no. Kasabot kaning given. Kasabot kaning given. Ngano lagi di ta kasabot na unsa ang taong kay paminaw ha. Kanang giving ihatag na o wala? Unsa man taong kay na de giving wa ihatag. Na unsa man taong kay? Nakasabot ba kaning given kay mo focus tas given. Buti pa sabot kay given. Ihatag ni Kristo nga pagtulunan nga adlaw Domingo mong adlaw ng simba para magmisa. Wa gyud ka kasabot no. Karon kay ang paminaw bro ha. Nga given to us by Jesus. So buti pa sabot adunay gihatagan. So basahi ko tagai kong referensya Biblia nga naghatag si Kristo niini nga pagtulunan sa Iglesia Katolika Romana. Sige. Paminaw bro ha. Ang doktrina lagi sa Katoliko wala lagi makafokus sa nakasulat lang sa Biblia. Lalo mo man ang pangitaon diha sa Biblia kay giingnan ganiti ka nga gikan pa na from tradition of the church. Nasayop na si to us. Ay lagi sapaw para makasabot ka di gyud ka makakumbro kung imo ko sapaw. Paminaw ha. Dili ba nasayop pa si Tracy ani tulungan. Nga Ikaw mo na sayop to us by Ikaw Jesus. mo na sayop. Ikaw mo na sayop kay wa kasabot sa libro si ni Carlo na kining given gihatag ba ni o wala kay given bro paminaw gihatag na no kay given man gihatag lagi gihatag na ang Kristo pinaagi sa tradisyon sa simbahan. Pangingon gani kag tradisyon simbahan ang gitudlo ni Kristo dili lamang nakasulat sa Biblia gikan pa na nadawat mo na apostoles tagai ko referensya history sumpay nami ingon na si Kristo we know dara gingon diri sumpay ra man sa imong gibasa god nagingon diri we know of the change only from tradition of the church a fact handed down pangingon kay handed down sa to pa gibilin o gitudlo na gikan pa sa earliest sakyan ko na sa ato pa gikan ko na kanang gibilin gikan pa ni sa karaan pa gyud sa panahon so mo ni gibilin paminaw sa inyo ang Domingo pamatud lagi Brad asa may pamatud-an pamatud lagi kana bitaw sakyan ako nang giingon ba nga kanang dere kanang imong giingon nga in fact handed down to us by the early times or by the living voice of the church. So ako nang sakyan. Okay, ang pangutanan nako pamatud
diha subalaan nga kasulatan o sa referensya nga kana nga pagtulunan Bro, adunay bro. pagbulutan si Kristo nga gihatag sa Iglesia Katolika mangutan na Romana. ko nimo bro, mangutan na ko nimo bro, bi kasabot ba ka aning gitawag o handed down to us from earliest time? Kasabot Ako, pasabot nangutan nimo na aning earliest time bro. Mangutana. Aning earliest Wala, times ba? sakyan lagi na ko no. Sakyan lagi na ko na. Sabot yan ni bro. Okay, kasabot ko ana kay nag-claim Ah. mo kamo ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Okay, mangutan na ko nimo bro. Kano So sa diha na siya nagsugod bro? nakapokus. Bro, kano Kay sa claim nagsugod mo ng ko na earliest times? Okay. Kano sa nagsugod ng Claim mo ko earliest na ninyo. times? Ayo sa nangutana pa ko nimo. Pamatud ilagi nga kana nga pagtulunan kay naingon si Tracy nga given to us by Jesus. Pamatud Musupak ilagi ka? aron di na ko musupak Musupak ka nga sa inyong kanang libro? Domingo mao di ay ang pagtulunan ni Kristo kay Ito mismo ba? ni gawas imong baba. Ito Nga ba? naingon ka nga naamoy mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia nga gitudlo sa mga apostoles. Mutubag na ko. Gitudlo sa mga apostoles, sumala sa inyong libro. Oh, musupa ka ni Mark Finley. Kung siging ko ni Mark Finley, it is often stated, liman ka, that disciples and the early church keep the Di first lagi- day of the week. So, musupa Dili ka sa inyong ko libro. musupak ana bro kung naa ko libro ana bro. Klaro kayong Kay libro. kung naa pa ko libro ana bro, di ko Gidukol ka sa inyong musupak. libro. Kay Gidukol ka sa ko inyong ng libro. libro. Oh, Kay inyong kung kanang ako libro. nang padayonon og basa Sorry bro, ka. di gyud na wa gyud manudlo si Mark Sorry Finley. ka. Kay si Mark Sorry Finley ka, bro. bro nagtudlo Ato og kasahan. Sabado nga sumala Bro. ni James Cardinal Yan, Gibbons nag-ingon Asas. niyo nga Asa wala may tuhuan na- gitudlo ang Biblia Isa may tuwan ako. nga balaanon Si Mark Finley. nag-enforce sa Biblia Saturday. Bro, hay may tuwan Oh. ako, bro. Si Mark Finley nga usa ka writers o niya tigsulat og libro sa mga Seventh-day Adventist nga nag-ingon jud siya, it is often stated that the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor the Dili resurrection of lagi Christ. konta ko musupa Musupa kung ka naa ni? ko ana nga libro. Dili lagi na nimo Musupa ka ni nga ikapamugos libro? nako. Dili lagi na nimo ikapamugos Musupa nako. So, Kay kung naa ko ana nga libro, masupak ti ka ana kay wala si Mark Finley nanudlo og Sunday. Na karon si Mark Finley pangutana wala na ko ba nimo taon? nagsimbag Domingo. Nagsimbag Domingo. Nagtudlo siya ng Domingo gibalaan sa mga apostoles. So pa kasi yung Unya. libro. Unya So, karon pag kasi yung nagsimba libro? sa Domingo. Nagsimba sa Domingo. Nagtudlo lagi siya mahitong sa Domingo gibalaan sa apostoles. Nagsimba ba siya og Domingo? Kay nanudlo man ka siya Nagtudlo. Domingo. Nagsimba ba siya Nagtudlo. Domingo? Nagtudlo Nagsimba lagi og siya Domingo. mahitungod sa Domingo gibalaan sa mga apostoles. So pa kasi yung libro, bro. Adara bro, balik pangutana. Ah. Balik pangutana. Giingon sa inyong libro, The Almost Forgotten Day, page 95. Nag-ingon diri by Mark Finley. Nag-ingon diri, it is often stated the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor the resurrection of Christ. Pangutana, bakit ba ning gisulti ni Mark Finley o tinuod? Bagay na, di lagi ko mo ingong bakak. Kaya ano, wa lagi ko libro ana. Kay kung ako nang Wala- ipamakak unya, wala wala ko ko nagbabasa mas kay libro. nakabasa ana. Wala Wala ko ko nakabasa nagbabasa ana kay kay libro. libro. Wala ko Lisod nagbabasa ko kay ingon kung libro. mabakak na. Mutuo ko nimo. Ato bisayon. Ha? Atong bisayon kay kingali Ha? ko ka kasabot ba? Bisan Di- mag-imo ano ng diri? binisayon, Tala- wala klaro ko di, ha? ebidensya nga Asa? si Mark Finley Tala- nagsimba og Domingo. So kung Klaro. nakasabot si Mark Kami na, Finley bro. na Domingo Bro. na ang adlaw nga ipapahulay gibantayan sa mga apostoles, nganong musupak pa man si Mark Finley? Be mangutana ko nimo be. Sumala sa Pero libro kung gisulat ni imo Mark na Finley padayon unsa may o basa, gibalaan sa mga disipulo. Ang First day of the ni week Mark ug Finley 70. diha, ang gipasabot ni Mark Finley diha, Baji Carlo Bardinas, sumala lang sa pagtulunan sa Iglesia Katolika Romana. Iya May na mabasa diri. Ayaw May mabasa gumagil. diri. May mabasa diri. Nga gibasa lang niya sa sa Iglesia Katolika nga panudlo, may mabasa diri. Di May mabasa lagi diri. ko. Mao na. Dito ba Ah. ba? Sa akong gibasa na ba kay nadungog nga gibasi lang ni Mark Finley sa panudlo sa Iglesia Katolika. Lagi ko naa pa ko ana nga libro mabasahan ba? din nato. Alcance ka. Mabasahan yun na to. Kung sigingon ni Mark Nagdumog Finley, na ba, atong oy, masahon na. Kung challenge sigingon ni ka. Mark Finley, Oh, kay Bro. naaman tayo debate, karong Bro. Domingo, di ba? bro, paminaw bro. Bro, Di, ang giingon ni Naman Mark tayo- Finley bro, ang Domingo Naman tayo gibalaan debate sa karong mga Domingo. disipulo. Gawas na karong Domingo. Bro, ingon Ah. si Mark Finley bro nga ang Domingo gibalaan sa mga apostoles isip pagpasidungog nila sa pagkabanaw sa Ginoo. Nasayop ba si Mark Finley? Di lagi ko mo yung sayop kay wa ko ana nga libro. Ha? Kay kung naa ko ana nga libro, makasabot man ko bro. Dali
man ko pasabton. Daro. Basta ako. Dali man ko makasabot god. Pero mga usa na dali kanang ka inyong makasabot. libro. Kanang inyong libro akong gigamit ha. Nga moingon ka nga bro. Wa man na Ay, imo ako naman padayon itong na. gihusay. Atong Ako padayon naman itong gihusay, ana mga ba? libro. No? Ako So naman ingana gihusay. pod ako reason nga ato pod padayonon Bro. ang sinunod ni Naunay. Mark Finley kung unsa ang link Bro, na sa iya bro, mo mangutan kung sa ako nimo, dili bro. muhunong ra Bro. mo kadiha. Bro, kining libro nga the almost forgotten di bro ba? Bro, kini si Mark Oh. Finley bro, unsa man ni siya? Seventh-day Adventist ni siya o Katoliko ni siya? Bro. Tubag. Bisan pag imo nang ipamugos bro. Di ba Nako. tubaga ba? Dili, Tubaga ba? gyud Kani si Mark katuban. Finley. Pero tubaga, kani si Mark Finley, Lagi. Seventh-day Adventist Si siya o Mark Katoliko ni Finley siya? Adventista, wa Okay. lagi sa migsimba Salamat. pod adlaw og Domingo. Kay Sana kung na matama. nasayod sa bro nga ang adlaw nga Domingo mao ang adlaw nga igsisimba. Sunod. Ngano pa man magbantay sa adlaw nga Sabado, dapat nagkatoliko na si Mark Finley. Problema na nani mo. Nagtudlo ko siya ni. Nya karon, sumala sa gitudlo ni Mark Finley bro, nag-ingon man siya, the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor to the resurrection of Christ. Pangutana. Di lang Sayo nila din mo isulti isulti ni Mark Finley. Ako, magkatawa na ko na nito. Di mo to bag. Ipit. Ipit. Asa na ito. Kung ako na nga libro bro, ako nang ang kunon. Ang kunon ako na nga sakto si Mark Finley. Salamat. Salamat. Ihatag Sakto din. ako ang libro, Sakto. ako nang orderon kay may debate man ta, pero kung mabasahan ako diya bro, nga sayop ang imong pagsabot, ang kuno nimo, karon inigdebate nato ig Domingo kay imo man ang gamiton, ang kuno nimo nga baka kung ka. Ano mo? Nganong imo man ko sayot imo pa mo pang tunong man ko nga igor man kong nagbasa. Na amo na hadlok po kano. Igor ko nagbasa. Igor ko nagbasa kung ingon kag nasayop ko nasa ang una nasayop si Mark Finley. Igor ko nagbasa sa libro ni Mark Finley. Kuro po din mong itlog bro, angkon kang bakakon. Nganong pang puro nagiko nimo lagi nga si Mark Finley mo oy pangkuna. Ila si Lagi Mark karong Finley nga Domingo. puro imo Karong itlog Mark Domingo. Finley. Karong Domingo may debate man ta, karong Domingo hala ipagawas na tanan. So, Ipagawas So na makikibati tanan. ka ni Mark Finley. Oh, dili ipagawas na Makikibati ka. tanan kay akong basahon kay naaman ko'y amigo dire nga Adventista nga naay libro ana. Ako Karon. tumulamon unya Sunod. basahon nato tanan. Unya kung mabasahan ako bro, hagit nako nimo. Kung sakto gani ka sa imong pagpamatud, Karon. ako nako nga baka kong ko. Karon Challenge ako na. pangutana. So, Ha? challenge Pero- ka sa to pa makikibati Kung- ka ni Mark Finley. Makikibati ka sa iyang libro. Buot ipisibot. Di lagi ko mo ingon makigdebate ko ni Mark Finley. Kay mismo mangani sa inyong libro nakigdebate na mangani mo sa inyong kardinal. Kung si Cardinal Guton nga ako man ang ipasabot nimo. Ang Ako sinulat sa inyong ang kardinal inyo pang usbon. Kaysa may Bro, akong tuwan inyong na libro. ng kardinal nga dili so basta nag-eskwela. Nga pila Asa man tuig sa pumutuon nag-eskwela? nimo? Asa man sa Ha? pumutuon nimo si Mark Finley nga daghang kay libro na himo. Ikaw ra nga igo lang ka basa-basa Wala, Bible. Ang wala pumutuon pa nimo. po ko nag-ingon nga mutuo ka nako. Oh, wasa ko ingon nimo mutuo sa danako. Kay ang Pero libro ni Mark mutuo Finley ko. imong gisukat. Mutuo Mutuo ko. ako ni Mark Finley o ikaw. Okay. Mao lagi challenge na ko nimo pamatud-in na karong Domingo. Di lagi ka kadaog lagi bisan pag Dili bisan lagi pag na karong mo Domingo. mapatudan di ka ng sinulat ni Mark Finley. Kaya nga naman, Ang unang wala magi ka mabakakon ma- ka. Wa magi ka masilbi karon sa muna Domingo. Klaro Kasi- kasi Mark Finley. Uy, wagid ko, wagid ko nag-goal cover si Carlo Badinas. Wagid po ko naipit para sa ako alang. Wa ka maipit. So karon kay wa man ka maipit. So ang pangutana diri bro, kay wa man ka maipit. So imo bang ang kunon nga nasayop si Mark Finley ani yang gisulti? Unsa? So wa man ka maipit. Karon imo bang ang kunon nga nasayop si Mark Finley ani nga gibalaan ang Domingos mga apostoles? Ibalik-balik naman na akong tubag. Di lagi ko mo ingon lagi nga. Oh, Sayop na Ipit ubak na kay ngano. Mangod lagi ko ka ba sa? Lisod Sige man bro. ko mo. Lisod man ko mo Salamat bro, patuon. salamat bro. Dili ko Salamat makabasa. bro sa tayong bro ha. Bro, G-boy, salamat bro G-boy. Karong Domingo Musulod si Eugene ipakita bro. na ha. Bro, musulod si Eugene bro. Musulod si Eugene. Tingali mo. Pwede na yung pasudlon. Salamat bro G-boy ha. Salamat. Sige. Salamat pod. Bro, amigo ra ta ha. Amigo ra ta. Ay, may problema bro. Ako nalipay ra ko bro kay na ato maning magigkuan man gud ta, magig-discuss man gud ta. Ah. Okay. Salamat bro. Kita tapon Sa si chat lang bro. Si bro ba Ah. kita tapon. Oh, tingnan lang ko kay magtima ta. Pohon bro kay murag naa pa mong giwali diri bro. Nya humanon sa nako bro. O dayon adto kog Cebu bro. Ah, sige bro, sige bro. Kita ra ta diya. Salamat bro. God bless bro ha. God bless. Sige bro, kabis bro. Sige bro.